adunay okasyon, isa sa mga paboritong pagkaon para kanatong mga Pilipino ang suman. Ang lamian, masustansya ug naandang hinamis. So, if you happen to visit Clarin, Misamis Occidental, ayaw tuguti imong adlaw mahuman kung dili ka makasuman. Halok sa hanging bugnaw, imong mabati, talanawong makahatag og kahapsay, imong makasinati og malumong balod, kanimo mo abi-abi. Busa higala, ayaw si piyata. Kung sa Osamis, ikaw mo bisita. Aduna ka ba'y hilig sa mga butang nga may kalambigitan sa kasaysayan? O gusto ka bang makakaplag sa mga kaniadtong struktura nga natukod sa panahon sa mga Kastila? Bisita nganhi sa Puerte de la Concepcion e del Triunfo, aka Fort of Osamis. Sakop sa probinsya adunay 14 ka mga lungsod ug 3 ka mga syudad. Ang usa niini gitawag og the gateway of the land of promise. So yes, don't miss the awesomeness of Osamis. The Seventh-day Adventist Church seeks to inspire, teach, and impassion its member to rise to the challenge of godly living, emulate Christ's character, and unfurl His holy banner. It is its desire to be more deliberate in uplifting the faith of the members by addressing the moral issues they're facing and by getting them involved in soul-winning activities. The rise of the innovative church leaders prompts the utilization of the prevailing means essential in reaching others. This means introducing Jesus Christ and the hope He unfailingly gives, empowering others by helping them change their lives positively, giving them the right reasons to live fully with Christ as their personal Savior. Leading a life following the footsteps of Christ is the ultimate goal of all Christians. For serving God is the ultimate service, and being of service to others is the ultimate sacrifice we must humbly undertake should we wish to glorify God. For we magnify Christ's love and greatness not through worship, but through the quality of our relationship with one another. Maayong buntag o malipayong Sabado, gikan sa Western Mindanao, Osamis City! Yes, Yes. good morning! Good morning, Good Western morning! Mindanao. Yay! We are happy! Yes. And we are karon blessed kay natay kauban diri atong isa sa mga host Yes. nato diri, or I mean kanang taga diri jud. Diri sa Western Mindanao, Renny Boy Makilava. Good morning, boy. Yes, good morning panimbaya sa Kabuntagon. Good morning sa tuwa nga mga kapaglaom nga naminaw dinhi og live kita karon diri sa Western Mindanao, Gango Church, Osamis City. Yes. Kamang informasyon lang para sa atong mga kapaglaang mga nakalantaw karon. It's an honor for us to have Renny Boy with us this episode live tungod kay si Renny Boy. Muna siya ang kumbaga counterpart ni Awing sa atong konferensya dito sa in CMC. Renny Boy po ang atong youth leader din sa Western Mindanao Conference. So thank you for joining us. Thank you so much, Kuya Wing, Kuya Dar, and everyone sa atong panimbaya sa Kabuntagon for having me here to be part of this segment.
Yes. Pindot kayo. And ato pasalamatan atong mga administrator nga nagtugot nga dinhita maghimo karong live panibaya sa Kabuntagon. And siyempre Pastor Kidit, Pastor Pamunag and uban pa nga mga leaders nato nga gitugutan ta dinhi karon. Ano atong mga kapaglaom no nga nagatanaw live sa ato nga mga live Facebook ay kalimot i-share and watch party sa atong panibaya sa Kabuntagon. Yes, sana kaya itong set kuya Wing no, ate yung... Unsa to? Uy, og! Fitz, Ikaw mo'y wala, Pits. Sorry kay Pits. Kaya wala ko sa inyo ang tagline kanina. Naglag lang. Oh, Pits, sorry Pits. Wala ka Pits. Kaya galangay-langay manggug ka. So, wala siya. Naglawan ang suman nga giingkit ni Ate Grabe, Bea. sige na kaingkit. O ato pasalamatan sa Yes. Rene Boy ato kay siya ang nagpakaon kanamo ato Yes, kapo. nang- Actually, sponsored na siya sa Western Mindanao Dapat yung si Kwati, wala nyo nakita. Unya ang kami, wami kakaon. So, unya, mga unta. Wala, dapat yung Unya. si Kwati, o pa yung kakainom ato. Wala pa. Sige lang. Ito na testingan niya. Yes. And special kaayo ang atong episode karong Kabuntagon mga ka-hope. So tutok lang diha atong Dear Panimbiya later hisgutan nato ang pamilya nga daw ang bana nagdula sa kalayo. Unsa ka nga kalayo ang iyang gidulaan ato ng atangan ug atong andamo ng atong mga tambag. Ayan, speaking of kalayo mga kapaglaom no, ang ato pong isgutan niya sa atong Good Morning Pastor, unsa maning gitawag nila nga hell o sa Bisaya impyerno, tinuod ba gini nga exist na ba ni karon o unsa ba may tabo sa panahon nga naani siya, unsa may mahitabo kung ang tao isugba sa kalayo. Muna ito mga pangutana nga tabagon unya sa Good Morning Pastor mga kapaglaom sumbuta atangan ninyo ang topic na ito may tungod sa hell or gitawag na ito sa Bisaya nga impyerno. That is true mga kapaglaom ug dugang detalye para sa ato Good Morning Pastor Unya. Interesante ang atong diskusyon tungod kay dili lang usa ka guest pastor ang atong bisita kundi duha ka guest pastors, mga banggiitang pastors, directors dinhi sa Western Mindanao Conference ang atong makauban live unya sa GMP. Og pagahisgutan nila mga kapaglaom no ang kainiton unsa ba ning gitawag nga impyerno. Inline po ni siya sa ato ang bulan sa Marso kay karon man ang Fire Prevention Month o nagkaduol na po ang summer mga kapaglaom. So atong pagahisgutan later unsa man jud ning gihisgutan sa Biblia nga impyerno. Yes. So daghan kita dapat atangan mga kapaglaom, so tutok lang. For the meantime, no, muhatag og kainit sa atong mabugnaw Kabuntagon ani ay awit Asin ug Suga kini giawit sa Grafted Singers gikan sa Ramon Magsaysay, Zamboanga del Sur. Aniya atong pamalandungon.
Sin ug suga, daghang salamat sa mga nga nindot kay nga kanta, no? Gikan sa Grafted Singers sa Ramon Magsaysay, Zamboanga del Sur. Mga kapaglaom, usa kini ka special program sa tong panimbaya sa Kabuntagon, nga di na sila karon diri sa Western Mindanao Conference. Ug akong ipanimbaya day ang ato nga tanan nga mga kaigsunan, especially sa ato nga mga young people sa Western Mindanao Conference. Happy Sabat ug maayong paglantaw kanatong tanan gikan sa TV, sa Facebook ug sa unsa pangalain sa mass media. Aswito kay niya si Rene Boy, oy. Maayo jud kayo. Pa mga mo ini mga gahom sa mga youth leaders. Mga di basta-basta ba, mga magiitan ba. Ako pasalamat ko nga nag-uban mi ni Rini Yeah. Boy. Kay kaning mga youth leaders, mao man gani kita man gani pabaga pirmi sa atubangan na mga activity ang youth. Mao gini ato boy, no? Pero Kita gina- pirmi na sa atubangan mo na Praise the Lord sa talent. Ana Sa- kay matubang tao pasigarbo na ako nga nakailat amo. Sanay, mo na nga sanay tag pabagag na. Yes. Oy, magpadayon sa pagpanibayano. Akong pasalamatan og panibayon usab ang Switch SDA Church Central SDA Central Church tungod sa inyong pag-abi-abi, pag-atiman sa among mga kaubang mga volunteers dinigikan sa SPUC sa pagpakaon ninyo kanila binag medyo mukaunay ra gini atong grupo. Salamat kayo sa pag-imbita po sa mga singing groups. Aniya atong pasalamatan, no? Ang Durante family, Camoro family, Grado family, Pat family, Cañete family, si Ma'am Lenny Alipo, Ifolie family, sa Rasan RJ, Sakasan RJ, o si Sakasan Jurindel. Daghang salamat kayo sa inyong pagsuporta sa Harana sa Kabuntagon. Yes, Sakasan Kaniaging mga family. adlaw. And I would like to greet also in special way ang kumakawan ng mga teachers na sa August Day Academy. Bawala naman na mo ang school camping. Kung medyo napagaw, ko magkapaglao, no? Pero salamat sa success sa mga camping and also sa mga parents, sa mga students sa August Day Academy. Thank you so much for watching. And of course, sa inyong support sa inyong mga kabataan. And after sa camping, nagit sila matunan Kuya Wing, no? Kayo, mugin siya, dapat ang mga kabataan mapilog camping, mas madasig sila, o mas ma-develop ang ilang leadership skills, and then mag-stand put sila sa ilang kagaling mga tiil. Yes. Kasi And magsalig silang sa ginikanan. Rini Boy namoy kaming camping din, no? Yes, karong kuan May 3 to 9 mga paglaom, Youth Congress nato sa WMC dito sa Daop, Pagadian City. See you there mga batanon. Actually, daghang mga plano nga ipahigayon sa Western Mindanao Conference ug sa natong camping. Daghang tag-angay Siron, isa na niini ang mga talagsaong ministries dinhi sa Western Mindanao Conference. Niya atong tanawon. Ang Trail Ministry, usa ni siya ka unique na ministry sa Western Mindanao Conference o namugda ni siya dugay na kay nga mga tuig, mga 2013 na mugna ang mao nga ministry. Nagsugod mi sa 13 lang may kabuok hangtod ni abot may 30 o karon nga adlaw naanata sa mga 260 kabuok nga mga trail riders. Ang purpose gyud ani nga ministry mao gyud ang pag-ministry sa mga kabukiran kay naa ni siya gitawag na to og mura og caption nga nag-ingon more heights to climb, more churches to build. So ang nahitabo gituyo gini nga ministry aron sa pagtabang sa atong mga simbahan sa bukid nga wa pa gid mahuman dayon maghimutag trail for a cause, and then ang registration nga makuha sa maong trail mao ibilin sa simbahan o ipatiwa sa simbahan, mag-atop dayon. Dili lang sa atong mga simbahan, hangtod po sa mga eskwelahan, sa mga bukid. Nga tabangan na to, wala sila yung mga kasilyas, wala yung mga atop ang ilahang mga eskwelahan, nga ang uban nila luoy kaayo. So ang trail, mao'y magtabang nila pagpahuman sa ilahang mga wala matiwas nga mga buildings. Way back mga 2013, kami ni Pastor Ilmer Dulang, kauban mi sa youth department. O one time niingon siya sa kuha nga, bayon sa may atong himuon nga ministry nga ato ang duha. Unya, daghan kay mga batan-on nga hilig kayo mo gamit og motor magsige og motor-motor niya uban nga balintong na. May ato ning himuong mga nga program nga magbuhatag ministry sa bukid, mag-trail ta rin, magtabang tag simbahan. So, the year 2013, namugna ni siya hinay-hinay hangtod miabot ang panahon nga di na gyud mapugnan nagkadaghan. So nagkaingon ko nga sa Ginoo gid nga ministry kay bisag kami gani mo action mig undang sila po di na gyud mangundang hinuon, masuko na hinuon sila ang mga kaigsunan. Unya in the side sa mga trail riders
daghan tag mga nag-apil nga dili Adventist. Naa sa 40%, 60% lang ang Adventist. Then mutabang sila. So kani nga program ug imong tan-awon, maglisod ka sa mga non-Adventist o pangayon nilang support. Pero niini nga time, sila pa'y mag-trail, maghago-hago dito sa bukid, sila pag yoy muhatag og kwarta para sa atong mga churches. So mao ni naka-unique ani nga program. So naatay mga mayor, mga doktor, mga abogado o daghang mga kadagkuan, naagani po yung mga pulis, daghan sa gobyerno. Well, in fact, ma'am, ang ato ang trail, nakatabang na ta sa Western World Conference o sa dako-dako nga scope sa trail nga naa na sa mga 2.3 million ang atong nahatag since 2013. Kay every trail, makabilin mig tag 30,000. So kadugay na sa tuig, among gi suma-suma o pila na pud ka iglesia among natabangan, na pud sa mga 68 kabuok nga iglesia ang atong natabangan. Then ang mga bata nga atong natagaan og mga chinilas, taman sa mag-trail naapod may panghatag chinilas, dayon naapod tay feeding nga himuon. Dayon manghatag pud ta nilag mga balasahon. Pero kalabanan sa ilaha, ato lang silang tagaag mga sanina, kay daghan man pong mga kaigsunan nato magpadala, daghan tag sponsor gikan sa Amerika, daghan pud gikan sponsor gikan sa Korea nga nanghatag pud sila. Dayon nahimo ng kaayuhan, apil ang school supplies. So ang usar gyud namo ka butang mao nga gas straight may nga tan-aw sa among team kanang more heights to climb, more churches to build. Ang among philosophy mao nga mintras na apay mga dapit sa ibabaw tingali sa kalibutan nga kinahanglan patukuran og simbahan, kinahanglan walihan nga dili masulod og mga sakyanan nga mga kabaw na lang makasulod, mag-hike na lang o magmotor na lang, mauna ang dapit nga gitarget sa trail ministry. So, kung plans, daghan pa kayo may plano nga masaturate ang tibuok Western World Conference. Dayon daghan na pong nagsunod sa ato ang gihimo nga ministry na ay sa Butuan, na ay sa Jinsan, na apoy sa Davao, ginahinay sila ug nalipay ta nga mahimo ni siyang paagi nga ang atong mga riders ug sila pa frustrated riders nahimo nga mga kabahin ni ini nga ministry ug na-enjoy pod ang atong mga riders. Alang sa ato ang mga kaigsuonan nga willing mo tabang sa buhat sa Ginoo, magtukod og mga simbahan, maghatag og mga tsinelas, mga sanina, mga school supplies og magpakaon sa mga katawhan dito sa kabukiran, pwede ka mo maka-appeal sa ato ang ministry. Bisan asa kang dapita, well in fact, daghan kayo tag mga members nga dili lang taga Mindanao. Naapoy sa uban nga mga dapit o nagtuo ko nga kung maka-appeal mo ni ini nga ministry, inyong makita ang beauty sa kining kinabuhi, labi na kung naamoy passion sa motor. Kay kini nga ministry, alang ra gyud ni sa mga kabalo mo motor, dayon na ay passion sa pag sakay og motor, labi na gyud ani nga programa. Salamat Pastor Jeremil Pamunag, no, ang atong Executive Secretary sa Western Mindanao Conference ug sa ilang grabe ka minasahi or unique kayo nga ministry, no, ang trail ministry na maging mga kaigsuunan nato no nga malingaw og drive og motor ba niya kada bitong usa ka gid og bukid pero nakaninto sila kay dili na sa lingaw-lingaw nga drive motor kundi naagid sila gidala nga mensahe og ni-reach out sila sa mga tawo nga halos dili magian og sakyanan kung mahimo sila dalan at tiyok, di ba? Para ma-reach out lang gitong mga lugar nga kinahanglan og tabang og mahimo dito sila maghataw-usab sa mensahe sa paglaom sa mga katawhan. Yes, So, dili lang na siya pa enjoy fit na po sila ito mo. It's very impressive kay usay ang mga ubang mga tao, ang ilang mga hobby pangwartahan nila, ginahimo nilang trabaho. Pero karon diri sa ilang ni pastor, ang ilang hobby ginahimo nilang ministry, part sa ilang mission. Kaya na pati mga tumba. Bangon ka po nung matumba ka. Parang speaking of tumba-tumba, ikaw kay mas makasanita yan na. Sige ka tumba sa bike. Ako na. Pwede natutoy mo ng inyong bike Ka na magbike mi. Maghatag ka po may mga basahon. Apil ka po na siya. Sa mga small group na mo. Ano importante nga. Kung bisag asa ka, mo apil imog yung isulod ang buhat. Padaig. Padaig ka. Kato sila nga ministry para to sa mga kasagara, mga dagko na yun, no? Pero na po yung mga batanon nato. Pero aside ana, I know for sure nga dahil po mga batanon, na po sila yung ministry. Rene Boy, sa inyo dire, ikaw magit ang
matod pa naguna sa mga batanon sa inyo hangpod minister dire. Actually, nalipay kita karon no kay gitagaan ta sa Ginoo. Grabe ka maabtikon og kadasig nga youth director diri sa Western Mindanao Conference. Amen. Og alang sa mga updates nato sa atong youth department, atong ihatag ang panahon sa ato ang dynamic youth director, Pastor Jonifer Culigado. Ang youth ministries sa Western Mindanao Conference, daghang kitag mga programs para sa atong mga young people. Usan ini kaning gitawag nato og e-camp, evangelistic camporee. Ang atong young people magdala og friends, mo join sa atong e-camp, then sila ang mo nurture. Then at the same time sa diha nga mainganyo na sila sa ato ang ministry, sa ato nga church. Nakaingon ko nga naa di ay gwapo kaayo nga training pag-nurture sa ato nga young people nga mahimo silang epektibo nga youth leader sa ato nga church. Ang kanindot sa ato nga mga batanon, basta kung ma-involve lang yun sila sa ato nga mga activities, sa ato program sa ato nga church, kung nakibalo lang sila, ma-train sila, ma-nurture sila, grabe sila kadasig. And I believe na kung atong ma-train sa sakto nga pamaagi ang atong young people, kani sila mahimong effective leader sa ato nga church. Sa amo nga mga activities din sa Western Mindanao Conference, dunay usa ka activity nga posible wala sa uban nga mga conference or mission. Kaya gitawag na mo og I-Smile. Mao ni ang social media training sa atong mga young people. Kaya ngano? Kaya atong mga young people, grabe kayo mo engage sa social media. Halos ang ilang nga time, ang ilang nga panahon, grabe yun sa social media. Usahay, dili nila matanaw kung unsa na ang ilang gina-post. Usahay, ilalag mga kabuang. So, tungod sa ilang nga mga kadasig yun sa pag-join ining social media, sa pag-appeal, sa mga pag-post, atong gisulod kining I-Smile alang sa ministry. Nakita nato nga ang ilang post pang Kristohano na. Nakita nato nga daghan na silang followers. So tungod niya na, nakita nako nga dili sayang o dili ingon nga nahimo nga sulagma lang ni nga programa nga among gibuhat, kundi it's guided by the Holy Spirit nga gi-inspire ang ato nga mga leaders nga magbuhatan ini nga programa. Usa ka time nga nag-ila kong gi-add sa maong grupo. Usa sa post ka kung ganahan. Katong pagsikat bitaw atong puting ban nga ang iyahang post nga ayaw kahadloke ang puti nga ban kay ang Dios makikauban. So pagbasa nako, uy pagkanindot, it's a great ministry no nga gibuhat sa ato nga young people. Kung unsay sikat sa karon bitaw labi na coronavirus, sa trend karon coronavirus, ila po nang gibuhatan pud og pangginoo pod.
crafted singer sa inyong kaduha nga awit nga plano sa Dios, no? Dako yun ang plano sa Dios. Sa matag usa kanato mga kapaglaom, basta isalig lang po nato isalig nato ang atong mga plano sa iya o ato ang sundon ang iyang kabubuton. Mga kapaglaom, atong paminawon sa laing bahin, no? Atong paminawon ang mga updates or sa usa sa mga director nato diri sa Western Media Conference, si Ma'am Alicia Agustin, ang Women's Ministry Director. Ang unsay nabuhat sa mga kababaihan, usa sa mga gamhanan ug lig-on nga makatawhan sa sosyedad ato ning tanaw. Dasig kayo ang atong mga kababayan dinhi sa Western Mindanao Conference. Gani, doon na may mga programs, mga activities, may tungod sa palambo sa buhat sa Ginoo. Doon ay mga programs permanente yun na ginahimo sa mga kababayan, kaning feeding, gift giving, dayon crusade, naapoy clean up drive, dayon medical mission, o sa miagi naghimo pud mig mga cooking demo, o naapod may convention dayon. Doon ay mga distrito nga gihimo nila ang gitawag og adapt a barangay. Ang adapt a barangay, for example, ang kanang district dunay barangay nga ilang atuon didto dayon mohimo sila mga activities, friendship bitaw, para adunay close nga relationship within the community dayon. Bisan sa unsa nga mga departamento nga adunay kalihukan, walay laing mag-una ang mga kababayan. I congratulate all the women of Western Mindanao Conference. Salamat sa inyong kadasig hinaot pa nga magpadayon hangtod sa pagbalik sa Ginoo. Daghan kayong salamat, ma'am, sa inyong update, no? Atong nasayra ng ilang mga Yes. aktibidades o ang ilang mga future plans. Basta-basta itong mga kababayan diri sa Women's Ministry sa Western Mindanao. I don't know kung nagawas ba, basta naa sila programa nga adapt a barangay kung diin ang women ministry mag-adapt sila og barangay nga ilang tabangan. Actually, dili lahi ini si Bing diri sa Western Mindanao Baluarte Conference. man Kailang yun balay na diya Ayaw luyo. balay mo, naglangay-langay na po ganina. Para ka sa sayuran sa ating Pare mga ra ko sa spook akong balay nara Nara po dito, naglangay-langay ka po ganina. grabe siya. And, Panibaya lang kadyo Director. Akong panibayaon ang mama sa atong gwapa nga kauban diri sa Hope Channel ni Mama ni Sailan o ang ginikanan ni Sailan. Si Ma'am Sincere Bakatan o si Engineer Alan Bakatan. Daghang salamat kayo, Engineer, sa inyong pagkatiman kanamo samtang niadto kami diya sa inyong dapit. O among pasamalatan Polanco Church Food o ang atong elder dito sa Switch SDA Central Church. Atong pasalamatan amog yung pagpasalamat kanimo Elder Anselmo Sakasan Jr. o sa imong mga pinalanggaong asawa si Sister Bibi Sakasan. Daghang salamat kayo sa inyong pagkatiman kanamo. Yes, actually, kining Sakasan family, muogi ni sila ang diehard kay nato nga supporter sa Western Mindanao Conference. Dili gid siya mamiyaay in all of the aspects sa ministry. Cedric's family and every one of you, thank you so much Sakasan family for your undying support towards our ministry. Praise the Lord. Yes. Ug dugang pagpanimbaya, diha kang Cheryl kayo. Good morning, watching here in Hong Kong. To God be the glory. Happy weekend. Sister, pag among pong iampo ang inyuhang kaayuhan diha sa Hong Kong, no? So, amping ta diha. And pagpanimbaya diha sa akong Uncle Bong Hinargi, nagtanaw siya. And Uncle James Hinargi, Auntie Eve and Baby John, as well as Sister Lourdes Aguinaldo Uban. Happy Sabbath. Renz Reyes, Uy, si Mama. Happy Sabbath. Hi, Ma. Happy Mama watching. din na niyo. Ay, ka-sweet ni Fitz. salamat, Mga Lord. kapaglaom sa laing bahin, ato pong kumustahon ang Education Department diri sa WMC pinaagi sa ilahang Education Director, Mr. Romy Lamputian, ni atong tanawan. Atong buhatan sa Western Mindanao Conference, aduna kitay massive promotion sa Adventist Education. Matag summer nga ang tanan nga mga directors involved ni ani sa pagpadasig sa atong mga kaigsunan sa mga distrito nga mag-open sila og mga tulunghaang iglesia. Og matag tuig aduna pod gitay mga ginatawag nga investiture program sa atong mga church school o gani sa bulan sa
last week sa February ug March mao kini ang mga schedule sa investiture program sa atong iglesia nga diin ang atong mga kabataan ma-train alang sa paghatag og service dili lang sa iglesia apan usab sa atong sosyedad kay atong mga kabataan kung ma-train kini sila sa pagserbisyo ilang bation usab ang pag serbisyo adlang sa buhat sa Ginoo. Yes, mo katuyod ang report gikan sa tunga Education Department about the updates sa ato ang tulunghaan diri sa kaumhan sa Western Mindanao Conference. Ug karon mga kapaglaom, we will be giving another updates gikan kini siya on behalf sa Communication Director ang ato ang Hope Radio, no? Og atong ihatag ang panahon kay Peter Uleva alang sa iyang testimony. Ang Hope Radio Tanggob nagsugod kini atong tuig 2013. Niakita karon sa Usami City, bali kani siya ang atong sub-studio sa Hope Radio. Ang among mga programa nato diri sa Usami City, ang taga Western Mindanao Conference atong mga pangulo, moani na sila diri instead sa Tanggob kay layoan man sila biyahe. So nagapasalamat kita nga ang Hope Radio sa Tanggob City naghimo sila og sub-studio diri sa 4th floor Usami City SDA Elementary School. So kung unsa ang mga programa diri didto gihapon namo ilabay sa Tanggob City. Bali sa atong mga programa diri sa Hope Radio, naa kitay Monday to Friday, naa kitay ginatawag nga hagdanan sa kinabuhing dayon. Dayon pagkabuntag ana Monday to Saturday gihapon naatay panumbaya. Dayon pagka Domingo naa kitay top 10 countdown song of the week. So katong mga tigpaminaw nga sila kanunay. So sa atong programa para pahalipay lang kung kinsa kato sila makatagna ani nga number 1 song of the week naatay pahalipay nga worth 100 pesos nga load. Naa kitay mga layman o atong mga magbubuhat diri sa palibot sa Western Mindanao Conference nga ang katong mga hangyo sa mga kaigsuonan nga katong gusto magpabautismo, amo dayon to siyang ipasa sa atong mga magbubuhat sa atong mga layman. O katong atong mga layman, maupod to sila ang moadto og mobisita sa ilaha katong naka-decide na nga magpabautismo o mudawat na kang Kristo nga tungod kay sila nakadungog sa mga programa sa Hope Radio. Sa atong mga suginti paminaw sa Hope Radio, i-tune in ninyo ang inyong mga radio sa 103.7. Mao kana siya ang atong istasyon sa Tanggob City. DXBH 103.7 Hope Radio. Daghang salamat no Hope Radio mo ginapaganindot kayo nga bisan dili makita sa telebisyon madunggan na diha sa kawanangan. Yes. Daghang salamat. Ini karon nga kabuntagon dili na to makauban ang atong presidente diri sa Western Mindanao tungod kay dunay siya appointment sa layo-layo nga dapit. Yes. Wala siya pero ang presensya niya naa gihapon nagauban nato tungod kay gibilin niya si Rene Boy. Unya unsa tay saad? Dili man nato makauban Pastor Calito Kidet karon pero ang iyang espiritu presensya nagpabilis sa kasing-kasing kay siya ni atiman kanato gani. Pili niya kang Rene Boy nga before ta mauli dito sa atong dapit sa Cagayan de Oro hatag nga suman. Ayaw kalimti ang suman. So speaking of Pastor Kidet, thank you so much no. And karon dunay report halang ka Pastor Kidet. Ato kining tanahon mga kapaglaom. Our focus here in the conference is to reach the people, love the people, and share the joy of salvation. Mao ni atong gihimo ngadto sa mga kabarangayan, naghimo tag mga branch Sabbath school sa mga porok, sa mga katawan. Unya, every now and then we invite them to our church. And a church is so lively during Sabbath school. Naatay mga nindot nga programa nga mga madasig ang ato nga mga bisita. Kami nagahiusa sa amo nga mga panguna-una o sa amo nga mga bulaton nga atong matransform ang ato ang mga syudad. Pinaagi sa paghimo og mga eskwelahan. Adventist school nga holistic ang atong approach. Bisan og dili sa yon ang pagtukod og eskwelahan,
apan nakahimo ta inubanan sa grasya sa Ginoo ug naplano sa ta nga moadto na punta sa uban nga mga syudad aron nga pinaagi niini ato ang iumol ang mga kabataan that they will become great leaders in our society. In behalf of Western Mindanao Conference, ang amo ang pagpadasig sa kanatong tanan nga kita sa gihapon magmadasigon sa pagbuhat sa bulaton sa Ginoo. But in fact, this year hopefully makahimo ta sa pag-reconnect sa mga tao through establishing a hospital diya sa Dipolog nga atong mapabati nila ang atong pagmahal, ang atong pagpalangga nga diin kini nga pagministeryo ato ang gisunod ang pagministeryo diha sa Ginoo. Pinaagi ni ini transform ang mga syudad. Pinaagi sa atong makigsuunan, pinaagi sa atong mga batan-on nga train nga mahimo silang great leaders. Ugo niya ang mga katawhan makahimo sila sa pagdaig pagsimba sa Ginoo. Ug daghan unya ang maandam sa pagbalik sa atong manluluwas. Moay akong bayang pag-ampo. God has been genuinely showing us His goodness and love. He offers undiscriminating mercy and forgiveness, and even ensured our salvation should we accept Jesus Christ. But ultimately, we know all this will come to an end. We know His everlasting love lasts only until His second coming. What we do before that determines whether or not we join in the ascension of God's people to heaven, or remain here on earth and suffer God's wrath against the wicked. Revelation 21:8 says, "As for the cowardly, the faithless, the detestable, as for the murderers, the sexually immoral, sorcerers, idolaters, and all liars, their portion will be in the lake that burns with fire and sulfur, which is the second death." Ultimately, the choice is ours, whether we become someone God hates or somebody He takes delight with. Thank you for tuning in. Nagabalik ang panibaya sa Kabuntagon World. Sama sa naisgot na kayo na sa unahan. Labing interesante ang atong isgutanan o atong pag-isgutan karon sa Good Morning Pastor. Tungod kay di lang kay pastors ang atong makauban live karon diri sa atong set. Well, atong i-welcome kapaglaom ang atong Executive Secretary sa Western Mindanao Conference, Pastor Jeremel Pamunag. Thank you for joining us, Pastor. Kauban niya ang atong Youth Director, labing dasig, Banggitang Youth Director, Pastor Junifer Coligado. Good morning. Thank you for joining us, Pastors. Thank you. Good morning. And before na mangunta namin, salamat kay sa inyong paghatag o katugutan nga naami karon diri sa inyong conference, Pastor. Yes. Kami po sa Western Mindanao Conference, dako po na among kalipay nga inyo yung pamigyan niyan. No? It's, I think Pastor Pamunag, first time ni. First time ni nga doon na tayo gibuhat nga panimbayas kabuntagon. Para po sa kasayuran sa atong mga paglaom, no? Ako kasing-kasing karon nanambok tungod kay gipalibutan ko niini mga labing madasigon nga atong mga igsoon. Adunay tapad ako sa kontrol si Renny Boy o si Awing atong mga youth leaders sa tagsa-tagsa nila konferensya. Of course ang atong mga mangitang pastors. And si Pastor Pamunag mo ni ang youth director kanhi unya na secretary siya unya mo ni poli din si Pastor Coligado. So puro ni gikan sa youth. That's true. And then nakahinabi na mo si Pastor gahapon and he has innovative thinking. Yes. O para ma-reach out nato atong mga kaigsunan. Yes. Well, atong pag-isgutan karon in connection Kalayo. sa atong bulan Marso. Kalayo, labi na kay daghang sunog na hitabo sa atong kalibutan. Pag-isgutan nato ning kalayong hilabing dako. Hilabing kainit nga kalayo. Mo ni ang ginatawag nilang impierno. Mo ni ang kahadlukan sa tanan. Napaganitay joke-joke ani nga kung init kayo agwan taon tani kay 7 kapilo ang impierno. At least ug ma-impierno ta unom na lang. Pero ato ning isgutan karon with Pastor Coligado and Pastor Pamunag. Pastor, unsa man ni Pastor Coligado, unsa man ning impierno? Kaning hell, usap po ni sa mga doktrina sa ato nga
iglesia. Pero sa ako nga pagtanaw kaning hell, mao ni say opposite sa kaning eternal life, no? Kay duha ra man gyud kapilian ang tao. Duha ra yang kapilian, either eternal life to accept Jesus Christ or death. O niya ang kamatayon nga gipasabot dinhi, mahitabo ni siya after the coming of Jesus Christ. I think that was second coming. Nga sa diha nga i-destroy na sa Ginoo ang mga tao nga nagasupak kaniya, wa mo pili niya, wa magalagan niya, wa pagtuo niya. So in that way, mura og dili makabaso sila sa Ginoo nga ngano naman may diri Ginoo because ilamang choice. You mentioned, Pastor, second coming. So, wala pa man ang natawang second coming. Sumuntahan ako, does hell exist today? Na ba ang impyerno karon? Atong ipaabot sa atong mga kaigsuunan nga ang hell usa ni siya ka future events. Yes. Kung imo ning lantawon kay Pastor Joy naghisgot siya about second coming unya ang second coming mauna ang pagbalik sa Ginoo nga ato pang gihulat karon. Ang Biblia nagsulti gyud nga kini nga hell o sa kadako kay nga kalayo moabot ni siya sa panahon nga ang Dios mo anhi o mosilot pod sa mga dautan. So sa pagkakaron ato makita nga kini nga hell wala pa nato ni masaksihi, and this is a future event. When we talk about hell, Pastor, kung ang tao mamatay nga makasasala, madto unsa may kuan standing na to ani siya, madto ba siya sa impyerno? Diretso o Tumala sa Biblia nga ato ang ginatun-an matag adlaw nga sa dihang mobalik ang Ginoo adunay bahin sa mga matarong ug sa dautan. So kadtong mga dautan sumala sa ato ang natun-an sa pinadayag nga aduna pay mulabay nga usa ka libo ka tuig nga pagpahulay sa tanan nga naas kalibutan, while ang mga matarong nga mga tao naglipay na uban sa Dios dito sa langit ug unya ang mga dautan human sa mao nga usa ka libo ka tuig banhawon sila, pero kana siya gitawag nato nag executive judgment, mao na ang paghukom. Mas na kay madugang, Pastor John. Dugang. Idungag na ko ana Pastor Pamunag, Yes, no? Ang sa diha ang tao mamatay, mao mo gunay belief sa uban nato nga mga kagalaan. Kay mura po na sila kalipay nila nga at least sa diha ang tao mamatay, doon na pa'y paglaom. Nga ilhapang maisulti sa Ginoo, ang kung medyo buot-buotan kay ka, buditso kag langit. Dayon medyo buliyagon kay ka. Common understanding na siya, common understanding na Pero siya. og medyo alanganin ba kay ka, mo nagtawag lang purgatorio. Nga dito, magulat-ulat sa ka dito, ampuan ka dito, aron ka malangit kung daghang igampo nimo, pero kung magampo nimo, tiluyan nimo. Pero kani siya mo ni ang belief nga mura ba og sa kuan pa ni siya murag ilad ba sa yawa, aron ang tao dili mangalagad kay dapat may say chance. O pero kung ayaw basahon ang Biblia, sa diha ang tao mamatay, ang iyang espiritu, iyang gininhawa, muadto sa Ginoo, ang iyang lawas, sumala sa Biblia sa Genesis, nga pagbuhat sa Ginoo, mubalik siya dito sa abog sa yuta. Salamat, Pastor. Atong klaro, no? When a person dies, that's the end of it. Ang Ginoo na dahil magkukumana kung maimpyerno ba siya o malangit. Yes. Follow-up question lang, Pastor, no? Unsa man ni nganong gitawag man nato ang impyerno nga ultimate punishment? Yes. No? Actually, kana siya dili mangyud na punishment sa mga tao sa Ginoo, sa mga tao or people. Kay ang patyon sa Ginoo ang salaman. No? Muna mingob sa Psalms nga God hates the sin, but He loves the sinner. So iya gihugma ang makasasala. Ang kanindot lang sa mga makasasala, ila magigagkos-gakos ang sala. So actually ang sulugod sa Ginoo ang sala ra gyud. Ang nahitabo kay ang sala naaman sa tao, medyo naapil siya. Hey, Pastor, pastay mo, why did God choose fire? Anong kalayo man ang ipili sa Ginoo para mulimpyo o musilot? Sa ako ang opinion, no, ang kalayo og imog yung tan-awon murag matuman gyud ang giingon sa Malakias 4 bersikulo 1. Yes. Nga wa gyoy mahabilin bisan gamay. Kay ang sin kung imong kung ang sala imong tan-awon pag-ayo, as think of sin, bisan gamay kay nga sala, dili gyud makasulod sa langit. Mo nang gisiguro gyud sa Ginoo nga mapulbos ning gitawag natog sala ba nga parehas coronavirus nga makatakod-takod unya dili ni siya mapukan nga ingon completely gyud delikado basin ma-influensya pa ang uban.
Yes, good. Mga kapaglaom, aton nasairan unsa gyud ang estado sa impyerno. So karon mga pastors, any parting words para sa tuwa nga mga viewers? Ato, medyo mabalakat ani no. Pero hawi lang ta sa atong pagtuog sa pagsalig sa Ginoo. Mo lagi itong ingon nga, Para ita practice na ta kay 7 kapilo ang impyerno kuno. So, Dili gyud na sayon. So, ang sako, Yes, Pastor. it's a very simple. Yes. Alag sa itong magkaigsonan, kuno na nga ang opposite sa hell is life, eternal life. So it's very important in John 14 verse 6. Ingon ang Ginoo nga, I am the way, the truth, and the life. Kay si Jesus Christ may more life, choose Jesus and you have life. So choose, simple lang, pili siya. Kaya kung ikaw mo pili siya, not only nga life, nga eternal life, kundi sa kalibutan, you have everything in life. Yes, So yes. pagkanindot kayo, pili lang yun sa Ginoo, wala nila. Then Pastor sa Jeremy. book of Deuteronomy, nag-ingon ang Ginoo, I give you and I offer you life and death, heaven and hell. Pero ang Ginoo nag-ingon siya sa last phrase nga, but choose life, choose heaven. Kay ang langit mga kaigsuunan, of course, layo na siya sa impyerno mga igsuon. It's far and far kay giandam ni sa Ginoo para nato. Ug walay usa nga gihandom sa Dios nga moadto sa impyerno. Ang iya nga kitang tanan moadto sa langit sa walay katapusan. Yes, mo na nindot Pastor no nga mag-reunion ta sa langit dili sa impyerno. Kay listen kay na mag-reunion sa impyerno. Sa mga paglaom, that choice is ours. Do you want to be the person God hates or the person He takes delight with? So ato nang panghinuklugan. Anyway, ayaw mong hawa mga kapaglaom no, kay mobalik pa ang panibes sa Kamatagon. Aniya mo ihatag kaninyo ang News Plus. Mga kalihukan nga makahatag og kadasig. Mga balita nga makauhag kanato sa pagserbisyo sa uban ug sa pagpalig-on sa atong pagtuo diha sa Ginoo. Karong Sabado sa News Plus, atong saksihan ang mga malampusong youth training, gift giving and feeding programs nga gipahigayon sa atong mga kaigsuunan sa nagkalain-laing parte sa Mindanao. Kining tanan atangi diri lamang sa News Plus. Senior Youth Leaders Training and I Smile Forum gipahigayon alang sa mga kabatanunan sa Switch, Ramon Magsaysay, Zamboanga del Sur. Aniya ang report. Let your light shine. Maayong adlaw mga kapaglaom. Such a productive Senior Youth Leaders Training and I Smile Forum of Western Mindanao Conference Youth Ministries Department. Sa ngalan sa Youth Department sa Western Mindanao Conference, akong gi-welcome ang ato nga mga guests and delegates to our Senior Youth Leaders Training and also Social Media Training. Nining ato ang convention nga gibuhat dinhi sa Switch, Ramon Magsaysay. I say congratulations because you are doing a great job today, and that is involving our youth leaders for the SYL and I Smile seminar. It is my prayer that you and I would really take part of God's call, and that is responding His call of service in a daily basis. Shine is our theme. Reflect Him and be a blessing to His kingdom. Ang mga batanon sa atong iglesia mo ipaglaom nato maoy atong mga future nga leaders busa ako silang ginaawhag kanunay no sa pag-develop sa ilang mga skills. Dili makaingon nga tungod kay naa na sa akong linya mahimo kong leader no bisag naa kay leadership trait imo nang ibansay, imo nang i-train maayo no. So mag-attend ka mga seminar, magbasa ka o magpailom usab sa leadership aron nga ikaw mahimo pud nga maayong leader someday. On the other hand, I Smile Forum advances its training by enhancing young social media influencers. Si Ginoong Hesus mao ang number 1 nga good influencer. Ikaw sa batanon mao ang number 1 nga influencer pinagi kang Ginoong Hesus alang sa imong mga kaigalaan. So this program aims to develop a Christian leader who will not just settle for mediocrity but for a Christian leader with such qualities in spirituality, service, in strategy, in mentorship, and in your responsibility. Kung kaniadto hilig ko og mga online games karon adik na ko og social media pinagi sa pag-share sa pulong sa Ginoo. I am a social media influencer for leadership and evangelism. Sa ngalan sa Youth Department sa Western Mindanao Conference, akong itunol ang kasing-kasing ngayon nga pagpasalamat sa ato nga papalanggaon ng mga kaigsunan sa Iglesia sa Switch
o uban sa ato ang mga church officers sa pag-accommodate ining ato nga convention nga gibuhat alang sa ato nga mga batanon. And also, I would like to thank our guests and also our delegates from other districts, ang ato nga mga young people nga ming join ining ato nga convention o akong gipanginaot nga kitang tanan mahimo nga ma-blessed sa ato nga mga lectures o sa ato nga mga speakers nga ato nadunggan sa matag presentation. With a renewing spirit we say, we will shine. From WMC Youth Media Ministries, this is Cosarlin Di Pala II, Hope Channel News Plus. Feed Our Community Ministry nagselebrar sila ikaduhang anibersaryo pinaagi sa pagpanghatag og 1,000 ka mga tsinelas sa mga kabataan sa Dumingag, Zamboanga del Sur. Atong lantawon ang detalye. Happy 90th anniversary of Ministry! Heaven signed in awe as they witness God's mission put into action, filling the air with love, hope, and satisfaction. The sun may blast out its scorching heat, but that did not hinder his servant in spreading streams of light to those who are precious to his sight. The Feed Our Community Ministry of Western Mindanao Adventist Academy celebrated their second Thanksgiving anniversary with the theme 1,000 Pairs of Sleepers, a Step for Children to Heaven. It is really a significant event, for 1,000 pairs of sleepers were distributed simultaneously in the different schools around the municipality of Dumingag. Our eternal provider has blessed us again with this opportunity in fulfilling the work of Christ together with the help of our generous sponsors, volunteers, and teachers of Western Mindanao Adventist Academy. Through this second anniversary, the giving of backpacks, sleepers, material, and spiritual food left no one hungry physically, mentally, and spiritually. All this exerted effort was paid off by the genuine smiles and grateful hearts of each of our children as they grabbed their own colorful slippers. Folk Ministry equips with the young people with the necessary tools for realizing their unlimited potentials by engaging the noble mission to leave no one hungry holistically. With its theme, 1,000 Pairs of Slippers, a Step for Children to Heaven, we will be distributing 1,000 pairs of slippers, food, and backpacks to the 6 barangays found here locally in Dumingag, Zamboanga del Sur. We know that through this, children will realize that we indeed show our love and care to them, and they will also see Jesus in us through our teachings of Bible stories and songs. I joined, it's because I want to facilitate in helping the people that we're about to serve and also to share the blessings that God has given me. I'm happy to see children who are happy with our endeavors. I joined folk ministry because I wanted to share God's gospel through singing songs to children and telling them stories. I have never experienced anything like this before. I saw the passion and the willingness of the folk volunteers to serve. Once again, happy second anniversary, Feed Our Community Ministry of Western Mindanao Adventist Academy. God bless us all. Happy second anniversary Folk Ministry, and I am happy to be a part of this activity. Sa ngalan sa local government unit nga giniyahan sa programang Genuine People's Agenda nga ang tumong og tuyo iling kawas ang katawhandikan sa kalisod kag gutom ug sakit, maayong avenue ang kaning activity para pagpalapnag pa sa ato ang mga resources ug pwede pang unsa pa atong pwedeng ma-share sa atong mga katawhan. We will always feel the love for feeding the community, and we are still passionate to serve without applause towards the less fortunate children. Ako pagpasalamat sa Western Mindanao Academy nga nakatabang dinhi sa mua sa barangay Gintananan.
isip ako usa ka ginikanan ang akong gibati ani karon nga namoy ipanghatag mo nalipay po kay kog dako dayon kanang naang makatabang pud sa among mga kabataan karon nga panahon. At least ang among ipalit ani ipalit na namo mga lain pang mga supply. Nalipay mi kay naa dinhi ang taga WMAA naghatag na mog chinilas og mga bag. Nalipay mi og nakakaton mi og kanta. We would like to extend our deepest gratitude to all of our generous sponsors. Without all of your help, without all of your support financially, this outreach program wouldn't be made possible. And also to the Lord Almighty, thank you so much, dear God, for bestowing us these talents and this opportunity to host such a grand event that would make little children happy. In the end, it is not about the gift that we give, but it is about the smile from Christ that we share to other people. This has been Renny Boy Makilava for Hope Channel News Plus. Sycamore Care Group sa South Philippine Union Conference nagpaygayon og feeding program alang sa mga cancer patients. Ania atong lantawon. God is good all the time. All the time. God is good. Salamat kayo sa mga visitor karon labi na yung Sycamore ang group sa ilang gihatag na suporta o pagpakaon sa mga bata kay gihatag nila ang ilang malaw tayong paagi nagantos ug nagsakripisyo taliwala sa mga nagkadiyang hagit sa among kinabuhi ug aron lamang ang magpabilin ming ligon diha sa pagtuo pagsalig hinubanan sa gugma ug giya sa atong labaw nga makagagahom. Daghang salamat ug may buntag kanatong tanan. Ang himaya ug pagdaig atong ihatag diha sa Ginoo. Salamat na usab sa inyong pagkikauban kanamo sa mapaghatod kaninyo og mga positibong balita. Among buhing handom nga among ipatya kaninyo makahatag kanatong dugang kada sigon sa atong pagtuo ug pagserbisyo diha sa Ginoo. Let us continue to be the hands and feet of Jesus Christ by reaching out and helping others. This is Aubrey Virtudes, Fitzgerald Yamit for News Plus. There is a Children's Department atong giatubang ang daghan nga mga problema sa atong mga kabataan. Then ginamonitor nato kaning mga child abuse na ay mga isumbong diri sa office nga na ay mga case nga inana ug usab sa family life na apod tay mga problema nga maabot dinhi bahin sa problema sa mga magtiayon unya ato pong gihatagan og panahon nga pag-adto ug uban sa tabang sa Ginoo sa yano nga mga pamaagi nagmalamposon sadta sa pila ka mga panahon. Sulod sa 5 katuig namo nga pag-handle ni ini nga department nakahimo ta og sa isa ka tuig dili mo ubos sa mga unom ka mga gitawag nato seminars ang atong nahimo diha sa public nga mga lugar. Unya ato silang ginagiyahan nga musunod gyud sa dalan sa Ginoo sa iyahang kabubuton. May 13 to 16 himuon namo ang music festival nga nianang higayon na atong mahatagan og dako nga bili og acknowledgement ang atong mga singers og ang atong mga pamilya nga kon mahimo usa ka family gikan sa amahan, inahan og mga anak mo participate gyud ini nga buhat og encourage sad ta nga naagyoy theme song ang matag pamilya kay nakita sab ni nga makahatag og pagkasuod o banding sa usa ka panimalay na abot na gyud namo ang mga lugar nga bisan sa dapit sa Lake Dominagat
Ana sa mga bukid og mga syudad naghimo ta sa mga seminars. Nabisitaan og nabuhatan og mga seminars ila pong nakita nga mas daghan og nagkadaghan ang mga gusto nga mo appeal og mo participate kay dili pud sila gusto nga mahimong nagsunod lang sila nga wala sila buhaton. So daghan ang mas nalipay nga naay guide nga atong nahimo kung unsa ang ilang buhaton kana yung pagpakigsuod diha sa Ginoo nga mao'y atong magbubuhat. Mga imunta mga paglaom sa makasapaog, happy Sabbath kanino tanan. Ano sa pitas ng segment ang Let's Pray Today o kinihiyon atong igahin alang sa atong hinimos ang pagampo sa 777 prayer. Ampo karon si Pastor Jeremy Pamunag. Pastor, thank you so much. Morning. And kauban po nasab nato si Pastor Jennifer Coligado. Pastor, ang mga prayer requests nga ipadala sa ato diri una atong iampo na nag-message ato sa atong Facebook page. Ito yan po atong mga kapaglaom, mga kaigsunan ato diyan sa Japan. Dili na sila makasimba tungod kay gina temporary close ang mga churches dito tungod sa laganap nga virus. Hinaot nga atong giampo gyud nga mawala na kini nga virus sa as early as possible. And also let us pray. Ipadala po diri nga prayer request ang ongoing enrollment sa Western Mindanao Academy. Hopefully padayon nga paglambo sa ilang pag-eskwelahan magapadayon. Pastor, shall we now pray? Akong gihangyo ang atong mga kaigsuunan sa pagduko sa atong mga ulo o mga liya kita ngadto sa atong Dios nga atong amahan ngadto sa langit. Magampo kita. Dalaygon silimbahon nga Dios na ikaw sa kitasan sa mga langit. Nagaduol kami Ginoo sa imong langitnon nga trono. Kay walay lain nga among giila nga Dios nga among gialagaran. Dios kaniadto karon ug sa walay katapusan. Dios nga mao'y naglalang sa tibuok kalibutan ug bisan pa ang tibuok universo ug tanang mga butang. Ikaw o Dios among gidaig ug gisimba niini nga takda. Ug niya kami Ginoo nagaduko sa mga ulo timailhan sa among pagpaubos kanimo. Kay wala kami arang mahimo kung wala ikaw. Ginoo niini nga takna ni ay pipila sa among mga prayer requests. Ug ikaw nasayod o Dios kung unsa gayod ang nahitabo karon sa ibabaw sa kalibutan ay tungod sa virus nga nikuyanap sa bisan asa nga dapit nga nakapahimo kani Ginoo og babag sa imong mga katawhan sa pagsimba diha sa imong ngalan. Dunak kitay mga kaigsunan nga naa dinha sa Japan, sila naghangyo o Dios nga ikaw magapanalipod kanila og labaw sa nga tanan. Hinaot unta nga kini nga virus makaplagan kini og usa ka tambal. Aron ang among mga kaigsunan dito sa Japan makapadayon sila sa pagsimba dinha sa imong ngalan. Og dili lang diha sa Japan, hangtod sa tibuok nawong sayuta kay mao kini karon ang usa sa mga problema Ginoo nga among nasagubang niini nga mga takna. Busa Ginoo, gidala na mo diha kanimo ang mga kaigsuunan ug hinaot niini nga takna imo silang duawon ug imo sila Ginoo nga panalanginan ug ang tibuok kalibutan apil ang mga kaigsuunan ug ang mga katawhan nga naa na ilalom sa maong katalagman. Ang Dios kanunay magauban kanato ug sa walay katapusan. Kini akong giampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Sa pagpadayon Ginoong Dios, among gidala sa pagampo ang Western Mindanao Conference. Uban sa pagdumala sa among mga administrators, directors, office staff, ug sa tanan nga mga pastors, ilis, teachers, ug sa tanan nga mga kaigsunan sa matag iglesia. Mag-aabli ikaw Ginoo sa tambukanan sa langit ug imong ibobo adaghan nga panalangin. Gidala usab namo in Dios sa pagampo ang Western Mindanao Adventist Academy dinhi sa Osamis. Nagampo ko Ginoo nga ikaw panalangin sa mga kaigsunan sa mga kaiglaan aron naman andam sila sa pagpadala sila mga kabataan sa pagpaeskwela niini nga tulunghaan
kay kining imo nga tulunghaan gadalasi mong ngalan ug nagatudlo sa mga kabataan alang sa pagkinabuhi nga Kristohanon ug sa pag-andam silang kinabuhi sa imo niyang pagbalik. Itugyan namo ning tanan Ginoo kay ikaw may nasayod sa tanan ug ikaw mo'y tagiya sa kinabuhi ug ikaw mo'y among Dios nga andam kanunay sa pagtabang. Kining tanan among itugyan lamang diha kanimo sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus nga mong bugtong maluluwas. Amen. Salamat mga pastors. O sa ito mga kabaglaam, kung doon kami mga prayer requests, kami padayon gihapon sa pagdawat ni o kami willing nga maghigaan po kauban kinyo. Kinang let's pray today where you don't have to pray alone. May panahon mo bati ka o kaluya alang kanimo wala ka na'y paglao apan mayo sa o siya lang si Jesus nga mohatag o kalikon sa kalibutan dili na gayud mulungtad mga dautan ug ang sala mahanap ang pagtuo nimo gayud liguna kay si Jesus siguro gyud mo balik na. Sa mga kaisunan nga mga membro dinhi nga magpadayon ta sa atong pag-alagad nga mainiton o magkugihon sa buhat sa Ginoo, ilabi na usab duyog sa atong tema ang mga kaigsuunan nga nagkasinabot o nagkahigugmaay o nag-alagad sa usag-usa mulambo gyud ang iglesia. So dinhi kapunon, salamat kayo og happy 60th founding anniversary nining Iglesia Tambulig Adventist Center.
Ako gihangyo ang tanan nga mga kaigsunan nga membro dinhi sa iglesia nga magapadayon kita sa pagkinabuhi o pag-alagad nga may niton bisan taliwala sa kalisdanan, mga pagsulay nga moabot sa atong pagtuo. Salig lang ta sa Ginoo kay sa iya unya nga pagbalik sa atong panaghiusa dinhi nining iglesia ha masubli ni dito unya sa ginharian sa mga langit uban sa Dios. Sa ngalan sa Western Mindanao Conference Youth Department, akong gi-congratulate ang Tambolig Adventist Center sa ilaga celebration niining 60th anniversary sa ato nga pag-alagad sa pagserbisyo sa Ginoo. Ako nang hinaot nga uban sa gugma nato sa Ginoo sa paggugma sa atong isig katao, babatunan nato ang lig-on nga pagtuo ug lig-on nga gugma sa pag-alagad diha sa Ginoo. The views and opinions expressed in the program are those of the hosts and guests and do not necessarily reflect or represent the beliefs and teachings of the program, the network, and the Seventh-day Adventist Church. Suliran mga paglaong nga maghatag na putag tambag sa Dear Panimbaya. Dear Panimbaya, usa ko ka maestra sa atong tulungaan. Minyo og adunay may isa ka anak. Para sa ako, plaster na among kinabuhi. Makasustento mi sa among anak kay pareha mi og gitrabahuan. Okay na kaayo ang tanan apan sa kalit. Akong nasayran nga gusto pa sa akong bana nga magpakadato. Bisan pa man sa mga instant nga pamaagi sama sa Quick Reward Investment Scheme. O kini ako jud gibabagan. Tungod ani magsigi mi og away pero dili ko sigurado kung tungod ba yun ani ngano karon nakapangabit ang akong bana ang iya gibaylo ang iyang pamilya sa laing babae ug karon sa pajud ni ang babae kay buros. Sakit kaayo palandungon apan akong gidawat nga wala na siya sa among pamilya apan karon ming kontak siya balik sa ako o gusto niya ayuhon ang among pamilya. Ako pa ba siya dawaton? Buros naman ang babae. Naglibog ko sa akong buhaton palihog tambagi ko. Dabe asok. Mga kapaglaman medyo bugat-bugat. Lain akong pagduhog at may yun isawing nga ay sibing nga apan. Apan. Tundak niya yung apan. Apan, dagat kayong mga sa between sa iyang mga story nung pero makapagbugat-bugat ang atong storya nga ato ang tagag tambag pero dili lang usa kundi duha ka pastor ang mohata nato. Yes. Enlightened man karong kabuntagon o mga kauban nato diri sa Panibaya sa Kabuntagon World. O karon atong paminawon ang opinion ni Fitz. Unsa may matambag Ate ni Bing, Fitz? mura paulo ko mag-advise nga bata para magay ko pero sige lang atong imagine ang senaryo pero akong para sa kalisod kay ni mga sa part sa mama no pero tungod kay nahitabo naman sa wala tay mahimo. Ang ato na lang siguro mahimo at the present is to try to stand on our own. Bahala wala imong bana kay tuwa nangita na didtog lahi. Pasagdi lang siya sa iyang kinabuhi kung balik sa always makanaa kay bana gud nimo sa pero try to live nga di nakakinahanglan nga mag-need sa iyahang presence. Awag kaya na nimo mo tindog balag wala siya. Kain kasog mawala sa kaya riya po nimo sim kaugalingon. Total labi daw kay trabaho po. Para na siya sa kuha kay. So bali Fitz, magpakabana siya, magpakapapa ug magpakamama siya sa iyang mga anak. Para sa kuha ma'am, anak na lang. So muna ang tabag de Fitz, baka kanang kapaglaom magpakaligon ka. Magpakaligon Oh, magpakaligon ka sa imong duha ka anak na. Yes, now naay tay isa sa youth leader nata dere. Boy, what can you say
On your mind, Renny Boy? Technically speaking, murag picky good siya in the side sa mao nga wife because it's a very crucial part, especially we are in a Christian family, no? Nga wherein we consider that the Christian family will always have the love, being a family rooted and grounded by God's love. So para sa ko iampo lang na igsuon. So iyang iampo. Anyway, wala man po imposible sa pag-ampo no kung iyang isaligtanan. Now, atong sugdan kang maminoto sa opinion sa babae nga side. Now, unsa pa di mong opinion, isip nga babae ra ba jud no? Nangitag imong what if, no? What if lang? Si Dark, mahitabo po na sa inyo. Basta, what if, Lord. Bitaw, Ate Bing, karon nga naminyo bitaw ko, Ate Bing, sakit day kayo makadungog tag mga stories ngay nana diin ang asawa nabiyaan, naman po yuban bana pod nabiyaan, pero mga family nga nangaguba tungod lang sa mga rason nga dili ta kabalo ngano makapangutana ta sa akong kaugalingon. Ngano man unsa pay kulang pa ba, di ba? Nganong nabuhat na niya. Siguro karon gusto man ka mangutana kung dawaton pa ba nimo siya or dili. Actually, ang desisyon naara gid sa imo kay pamilya man mo. Pero siguro sa karon ayaw lang sa focus ka sa imong mga anak kay kung kanay mong bana sincero gyud ang mobalik kanimo bisan pag dugay mo balik yun na siya, maningkamot yun na siya nga mawin balik ang imong pamilya. So karon focus ka sa imong mga anak and imong kaugalingon higugmaon nimo pag-ayo ana dayon maabot ra ang saktong panahon nga gibati na nimo nakapasaylo na ka, dili na ka makapangutana kung balikan pa ba nako ni akong bana kay ikaw mismo. Instant. Yes, sure na ka nga mobalik jud kasi imong bana. Or nawaton din nimo imong bana. Now, bana, ikaw bana, unsa may master nimo bana? Ako, ngayon tag naminaw ning laki no kay para makahatag ko sa akong peace of my mind no. Kay ako i-affirm ni siya nga story, ako inadunggan nga ako kaparehas gyapon nga kasanatian sa usa ka asawa. Atong high school ko nakasala ko sa akong ginikanan na buak na kong baso. Kay I became weak. Akong grip ba. So same situation ang kaning husband ang iyang grip sa ilang marriage became weak and then nawala ang iyang guard. So, ang ibuhat sa akong amahan nato, ingnan ko niya, pudyuton ang mga buwak, dili mo gamit og silhig. So, gipangpudyot na ako tong buwak, ningon siya sa ako nga ako tong ibalik, kung sa akong gamiton, glue ba, paste ba, scotch tape, ako tong ibalik ang maong baso. And then, nahitabo nga nabalik ang maong baso, kaya di naman kayo gagmay ang mga buwak-buwak ng mga pieces. Pero, yung ipaklaro sa ako, nga katog yung buwak, di na gito siya mabalik pa sa normal. Damage is done. Damage is there. So, ang imong bana, akong tambag sa imo, ipapudyot ang buak. Bahalag, unsa kadugay, sulayi na siya, nakasala siya, o manikamot siyang ayuhon ng nabuak ninyong relasyon. So, balida, he will suffer also the consequence. No, dili suffer. Let him prove his worth again. Okay. So, bali, yung kuan nga, angay ba siya balikan, ani nga angay ba siya dawaton? Yes. Now, Kuya Wing, ang sabi Ako matambagan ni, kaya kani magong sobraan ra kay ta nga dili ta makauntinto og unsay naa sa atoa. Kung unsay naa sa atoa makakauntas tulo ka adlaw, asa isa ka adlaw katulo, makasnacks tag alas 12 sa gabi okay na. Nganong mangandoy pamantanan dako og daghan nga mga kwarta nga ang atong kwarta dito sa langit puti daghanang yun. Amen. Tama. Na naman na siya imong dawaton balik imong bana. Unya katuyang anak na naman to, suportahan to. Balik kay kamo man mo minyo. Unya umuatog lain na po na siya nga sala nga moabot ana. Dawaton nimo bana, istoryahon nimo, palanggaon nimo sa baksabaki, sa baksabaka na. Maulian na imong asawa. Mo rin sikreto na. Kaya usahay kamo mga asawa, dili na mo kabalo mo lambing sa inyong asawa. Kamo mga asawa di na mo kabalo mo lambing sa inyong mga bana, mo nang ang bana mo direct og lain. Lambing-lambingon na sila. Pero kung mahimo kuya, magbalik sila ya. Magbalik sila kuya. Yes. Doon yung mga bata. Now we have Pastor Kuligado. Pastor, unsa may matambag na to ani para makampante po siya ba? At least ma-ease ang iyang pain. Mura og para sa to murag sayo na kay motambag no? Kay di makita yung hintong dagat. Better said. Murag lami kayo itambag. Easier said than Kanang done. wag yung kay kalabot yun. Yes. Unang ako biya, urag dilig dyan, tagkapadigoro biya po kita po mahitabuan. Ilisod yung kayo. Pero, kada bitong pagkasal, dito ka sa kasal ba? Kada bitong manumpa ta, magkiksaad ta sa husband and wife, atubangan sa pastor o sa pari, o sa sir.
Kana bitaw miyon ka nga, imo bang dawaton? Kana bitaw niya for better or for worse? Kana worst man yun na. Yeah. Kay nanay bunga, gabunga ang ilang binuhatan. Ang binuhatan, mo nang kabahin man yun na. No, wala tayo kung sa klase nga mga worst. Pero ang importante diha, nga willing ka nga mo accept. Pero dara gyapon to sa babae, dara to sa maestra. Kay lisod man pod nga atog balikig yun. Di man kita'y makikipon. Kung takibalo sa iha nga mga sufferings. So ang ako lang, katong sultay bitaw nimo ganiha nga tagay lang sa panahon. Tagaig panahon ang Ginoo nga mo ikap sa imong kasing-kasing. Yes. Tagaig panahon ang pulong sa Ginoo nga makahatag nimo kung sa angay nimo buhaton. Then time will come. Kung imong ikalipay alang sa pag-preserve sa imong pamilya, imong dawaton. Pero kung makaya nimo nga until Jesus comes nga mag-inusara ra ka with your children. Yes. May problema kay kung dili lang po nimo siya dawaton, niya makasala ra pug ka. Iba po. Total imo man nang gipakaslan, imo man nang giununungan, imo man nang gihigugma. Mabitay ingon dia nga till death do us part. Wa man ingon dia nga kumkuan ya So, mo na po na pro, na-expert kayo. Na-expert ka rin. Mga amigos, pastor pamunag. Pastor, pila na ba mo ka-years nga minyo sa iyong asawa? Naana sa mga 16 years. 16 years. Oh. So, unsa atong matambag na Ang to, ako Pastor? lang yung no, nga ma? ikatambag sa atong igsuon. Ingon nga pastor, atong basahon ang Biblia, nag-ingon dinhi sa Colossians chapter 3 verse 13, bear each other and forgive one another. If any of you has a grievance against someone, forgive as the Lord forgive. Ang ako lang yung masulti nga there's nothing wrong to forgive, no? Mga kaigsuunan, wa gyoy sayop anang pagpasaylo sa ato ang bana. Ang importante nga magampo ka sa Ginoo, imong pangayoon kung unsa ang dikta sa balaang espiritu, kay walay pirmaminti ni ining kalibutana. Naay katapusan ang tanan, og ako kung ako'y patambagon, maayo nga we should settle everything na ini nga kalibutan before our world ends or our life ends. Kay dili maayo nga ang tao mag-inusara o niya, dili pod maayo nga ang tao magpabilin din ha sa kahimtang usa kadako kayo nga kahimtang dili angayan alang sa mga katawhan sa Ginoo. Basta mga tambag. So have a forgiving heart, Pastor. No? Lisod ang sitwasyon, lisod pod kayo ni siya, i-resolve, pero kung nakay forgiving heart, then eventually, you will end up in happy place. Mga kapaglaom no, naka-remember po ko last Sabat, mo po din, ani man yung sitwasyon, gihatag ni Kuya G sa ako, unsa daw magkuhit, may tabo ko, inani daw, unsa daw ako buhaton, kung may tabo daw ni, namo ni Jim. Pastila ni si Kuya G. Pero, kapaglaom sa atong letters, and there ako ni ihatag ni mga verse sa Bible, no? In Psalm 31:24, be of good courage, and He shall strengthen your heart. All you hope in the Lord. Put your hope in the Lord, mga kapaglaom. Be courageous and God is in control. Again. So, og sa mga tambag sa atong mga kapaglaom diri, sa mga kaubalan diri, og ni Pastor Caligado, og ni Pastor Pamunag, hinaot nga nakatabang kini sa imo. And karon mga kapaglaom, atong we have atong i-greet ang mga usa sa mga volunteers pinaka dasig nga cameraman and editor o usa sa mga host na to diri. Way lain, guwapo, Kuya Awing and Peter. Happy birthday! Thank you so much, guys, for being with us throughout the years. Oh my. Happy birthday, Kuya Peter and Elson. Happy birthday. As well as si Ma'am Angel, belated happy birthday nun. Happy birthday, Ma'am Kani Angel. si Kuya Wing, ana siya nga, wala sa taykaon kay walay muluto, wala si wifey to sa Surigao. Kuya Wing, kadumdum ko sa imgingon. Napay sa itong i-greet, iabas na ito si Pastor si Joy Catulpos Ora-Ora. Happy birthday. Kantahan ko ninyo, kanta mo. Okay, happy birthday to you. Happy birthday. Gusto po na ako panimbayaon, Mr. Real Dan Kabahog and Ma'am Mikay Kabahog. Salamat kayo sa inyong pagpahulam sa inyong sakyanan. And Mr. and Mrs. Horrid sa Diplan, Zamboanga, Simbugay, and Polanco Church, Maing Buntag.
Pastor, na ba kay greetings? Ako ang gi-greet karon ang ato nga makaigsunan sa iglesia sa Tambulig. Sila karon nga celebration 60th anniversary. Congratulations ninyo mga kaigsunan. Ug sa ako po nga family, sa ako ang mother-in-law si Nanay Julina, ang ako ang beautiful wife, no, si Sister Sheila May, ug sa ako ang manghod si Laven, ug sa ako ang the only daughter, Jaja, ug sa ako mga igsoon si Tata, si Kuya Bimboy, ug si Inday sila nga family, ug sa akong the only father, no, si Papa Gilbert Kuligado, kaubak ang Tiklara ganas Pagadian City. Birthday! Pastor. Ako pong gigreet ang akong mga suod nga mga higala og taga Western Mindanao Conference nga mga kaigsuunan. Happy Sabat ninyo og usab ngadto sa akong family, sa akong amahan og sa akong mga igsuon, no? Akong ma-mention si Rizin, si Roliet og si Chirel uban sa ilang family. Og ako usab gipasalamatan ang atong mga friends nga nagpaluyo kanunay sa atong buhat diri sa Western Mindanao Conference. Di na nako ma-mention sa tanan pero karon lang yun nga buntag na ay nag-donate o kanang bangko para sa ato ang Hope Channel. Akong i-mention si Brother Bernie Baghuyop, naa sa Aluran, naa siya furniture nga usa ka buhatan ng bangko, mo donate siya para sa Hope Channel. Happy Sabat o God bless nimo Sir Bernie. Akong ipanimbayad ay ang Western Mindanao Adventist Academy. Mga higsoon, thank you so much og happy Sabat kanatong tanan. Yes, and ako pasalamatan ang administrator Pastor Pamulag, Pastor Kuligado, thank you kayo, Pastor Kenneth, sa inyong treasurer dire. Salamat kayo sa inyo ang mainiton nga pag-abi-abi namo daghang kayo. Amo gining balunon paguli namo sa kagayan nga. Amo pong ipahibalo sa inyo ang atong presidente Pastor Carlito Piquedet Jr. Gusto to siya makikauban na to, pero tungod kay layo ang iyang assignment karon. So mo na nga wala siya, pero ang iyang kasing-kasing ang iyang pakigugma niyo sa Hope Channel na karon. Thank you. Sana all. And sa atong mga viewers, daghang salamat sa pakigkuyog kanamo sa atong special episode diri sa Osamis. Indeed, it is very awesome here in Osamis. So bisita na mo diri mga kapaglaom, no? Sunod Sabado magkita-kita to for another wonderful episode. Atong ang kunon ang grasya og himaya nga sa langit kanato gigasa. Batiaw ipabati ang gugma sa Dios imong naangkon. Gugma nga tuburan ug naghatag dugang kadasik sa atong paglaom. Busa kupdi ang paglaom, kaya doon kadaugan og sigurado ang kaluwasan. Ayawada ang kadasik sa atong Ginoo, panghingusgi ang pagsalig. Kay dili kaniya pasagdan. Ikaw yang pinangga og siya atong dalangpanan. Ang kuna ang kalipay, ipadayon ang pagpakigdait o kanunayon ang pag... Manimbaya sa Kabuntagon World! Happy Sabbath! Among respeto, magtahod kang Pastor Pamunag o kang Pastor Kuligado. Happy viewing, Cedric J. Makabinta.